Una. Grabe, Brad. Oh. Taklob ya, Brad. Oh. Wala gapurma, ulo-ulo. Buksi anay, Brad. Buksi. Buksi. Bukatig aman ni Brad. Isa pa. Oh. Lawayi, anay. Be. Kada, Brad, gatalay lang gali, Brad. Ara, Brad. Ara. Sige, buksan ko. Ya. Bako. Ha? Ano ini? Ba't siya ganun? Among galing ni Brad. Ako Kita ba? Kaya na ba sa may bulawan? Be. Dari sa ilalim. Oh. Ako man nga ihatag niya na sa ito nga narda kay... Nga alam mo. Oh, Pura man na yun mga... mga tools man ni Brad. May harap agad siyang pana. May panapa. May kutsilyo pa nga podol. May harap pa siyang lagaraw kag siyang... Di, abi ko may gold na di Brad. Pilili nga sa ilalim, be. Basi kung may harap pa. O kaya. Be. Balis ka da pa.